gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Waraw, nakita mo, dahil ito'y baro asilpong ka. Damo tayo ka barbaro ang silpon mo, tataba daw. Kuna kun kahit saan ka mamatay, nga da baro asilpong ka. Ito na Ha? Nakakarton pa mate. Una, takabarbaraw. Lukata mo na, takitain ta. O niya, mamati ka na baro ti silpong ka. Jak mamatay, aging gasaan mo ang lukatan. Maguray ka, talo ka tak, tapno mamati ka. Ay, dapay tag-price na. Ay, katuwi na. Nangina da ito'y kwarag. O gasam nga, day ta presyo na. Ay, katsimbri nasurok a kwarta da ito'y kwarag. Anya ngay nga tatian aramidan ni Marito yang di tabalayda. Kitaam ang amin, nay. Nda Anya ngay nga tadya ingat nga to na akit kitaan na. Itay ko pa'y anadlaw, maray. Ay, jak amo, no, anya day, jay. Ne, nakita na ta ni Marito yang. Kat umayon dito ayan ta. Damagan taman, do anya day, jay nga ingat nga to na. Ay, agyaman na kwarag Tatinulungan na anang iyon, da ito'y kabarbaraw asilpong ka. Di mo matngamin na mo ngayon. Imbag nga ron, tempakita king ka. Aw, amo mo, no kasano nga iyon. Buwan kwarag, amukon. Aw, sa dino ngayon ti papanam? Hadang-hatan ni uncle mo, di ta balay da. Ada Ay, mapan ko man ipakita king kwa na da ito'y baro asilpon ka. Kukumaray! Apay Maray. Anya jay nakita mi nga ingat nga tom. Kaya't mi ama-amuan. Ta irikrikos mo matiji aglawlaw ti balayaw. Iso nga ron ngay mayak, tagpaisuro akman ka na kayaw. Anya day ta nga ipasurom, Maray. Dayto kagat-gatang abaro asilpon kaw. Ay imbag ka man, ta nakagatang kay ti baro asil paun. Win nga rod. Siyak. Makisilsil po naklaang kan ni Enteng. Siyakat na bayagan dahi ti us-usar kasilpon kaw. Aglat-lati pa'y kiidin Asino kada kayo tinalaing agbasa? Diya maawatan dayto na itiks kanyak. Ay, dua kami akan ni Marikwanang. Nalaing kami nga agbasa. Apay, aday pabasa, marituyang. Dayto'y man silpong kaw. Diya mo mabasa dayto'y na itiks kanyak. Diyak mauawatan. Naglakalaang mati agbasa. Saan ka day, Marikwanang? Kawan, ipabasam ka ni Maribanang, kabaulan na abasaan. Sige man nga rod maray. Basa man dayta naawat ko aminsahe. Shortcut sa mga min dayta. Win day talagayam. Anya ti ko na. Aguray ka amaray, tapos basaan na pailaang. Nagrigat sabo nga awatan dayta. Maribanang, anya tinabasam. Kuna na ditoy. Awanan tilod mo. Masapol nga aglod kan. Naawata, marituyang. Kagagatang ko nga may kat sa anak pa'y anagloud. Kaglod kan adalakok alod. Ay, agpaludak man nga ron maray. Adto'y ti 5 pisos. Awan mo't 5 pesos alod ita. Igatang ko iti bagas mi da ito'y kwartak dito. Paglud mo, gaputa ka barbaro reta silpon mo. Iso ang masapol, adakkel tilod mo. Kasjay. Wen. Iso ajak kayat ti gumatang iti baro asilpon. Takabuteng ko ti dakkel alod. Di nakama na dita numano tinasken nga ilod ka. Kababaan ti sa nga gasot, maray. Anya! Ay, dakkel nga agpayso Agload kan, marituyang, no kayat mo nga usaron, day ta silpon mo. Mala, oray saan kami nga rudo na mga kinibadong kaw. Basta makalod. Marinteng! Bukatam to ridaw mo paray, taday pakita king ka. Ipakitak, na ito'y kabarbaro asilpon ko paray. Ay, umunag ka ta saan anak halak na itari daw.
Paray. Kita am na ito'y kabarbaro a cellphone ko Nangina da ito niya. Ay, kitwi na paray. Talaga ang nangina da ito paray. Touch screen ko naman. Anya ti kunap. Touch screen paray. Amom no niya ti kunada at touch screen. Apay ko maajak amaw. Apay, anyat pagarup mo kanya kaya. Ignorante. Kita manday ta screen cellphone maw. Ay, agore ka paray. Ang mga no narugit da ito iman. Narugit at sasawam. No binugwak. Antay. Kita ma. Kastoy gayam ti screen. Pindutek labas si screen na agsilawan adagaws. Automatic Oops. Nagmeta niya. Sana kas da ito cellphone na. Di mo kita ang ti cellphone ko. Nagalutan mo titinangisit alas ti ko paray. Nata uyawon na. Imbag ano agandar pa ito paray. Kaya no isuti pang tawag ko kada kwara. No ada ipaaramid ko kada kwara. Aya. Kunak ano saan na mabalin paray. Isuti usara pang message ko kada giti kakontak ko. No dito'y igid iti iuna. Sa di nung nga tamad iti pagidipan. Ya mo nadamagin ka ni Kwarog no kasano nga idipan. Ay, Badang! Ay, mabali na kun nga ag-text ka. Adalod kaun, kaya mo, tateksan ka. ay madamdama ka nga text. Tagluto ka pa Mabisina kan. Ay, mabisin kan? Nagpamaya. Di tatersina ni Marikuan nang impabasak laeng mo't kadagiti ko kumarik dyan naawat ko ateks. Sino tinag-text? Diyan mo, basta tikunan na, agpaludak ka naun. Imbag mantad na nag-text king ka akas jay. Diyan mo ano asinaw, nagpaludak ko na. Ay kating kagluto na. Ay, badong, awan mailutok abagas. Apay awanay. Gimatang ka kumanay di tersina ni Marikuanan. Pinagload ko nga ro di ka kayso na kwarta. Anya. Kahit matay tangaro din itibiseng. Apay, awang kwartam dita. Amo mga inggatang ta iti sa gaysata asil punta. Banag! Gumatang ka man iti baro asilpon ko. Ay, agtal na ka man. Ginalot mo ti tilastik ko ti cellphone ko. Agkalaw-kalaw. Sige, gumatangak iti baro a cellphone mo. Angam, agsida kamot iti asen nga inaldaw. Madi apay ngay akas ta? Di mo matgayam kayat. Iso nga ano sam nga ro, day tadaan a cellphone mo. Saan laadaan ti cellphone ka? Nakadadaan. Ay, kita man day to'y sidaam. Wow. Kukod ko naman. Awan nga agpaiso ti baro a cellphone mo. Ngam na imas mo't akanayon ti sidaam. Kaya't kunday ta Ala, agtugaw ka nga rudan tamangantan. Wala. Ay sus, hinagimasain. Agbusog ang iti permi. Kaaduwag man ti mga. Apay manahin tataba daw. Ay, suruan nakman no kasano nga i-off da ito cellphone ko, Kwarog. Agsilpo-silpon ka? Di mo matamo no kasano nga i-on when no i-off. Saan ka kadi makaungay? Amo mo tilakayan. Mutoy ta silpon mo. Eh. Daytoy ti off na. Ay, di ta mo ilagay am igid. Jay on, isumot lang ti off na. Aya, yak amukay. Anya pa itisan mo nga mau. Amo kami nay. Nagyaman na Kwarog Disturbo kay ti panangan. Ay, pasensya ka latan Sana balay, tamok taon inton maminsan. Maray, sakman pa'y ti unaaw. Ay na, aguray ka dita, Mare. Nagaduti ag gatang. Una umutan at senyor. Ay na. Senyor tayo man. Mabiit lang, Mare. Aguray ka kadibiit dita. Maksating dyan lutlutwag. At mapanaman lang kini Maribanang. Nay, marituyan. Apay? Maray, ipabasak man kan kada ito'y naawat ko amin sahe. Ay,
At damanan na awat mo ang mensahe. Agsasaruno nga raw. Ado ti ka-textmate mo Basa man nga raw no anya ti ibagbaga dagita textmate ko. Wen day talagayam. Awanon. At dan pangisukatakin ni Badong ka. Ay, apo. Maray, saan ka pa lang agkatawa? Tapay ngay maray. Anyang itinabasap. Nagatidugmat dagito'y naawat mo ang mensahe. Kahit saan mo ang mabasa gaputatid daw. Ay, masadutak pa hikit di amang basa. Na una yun. Ingka man ipabasa ka ni Marikwanan. Tanagagat nga agbasa day jay. Ay, kagap-gapok nga ro di Tersina na. Nagado tilaklakwan na. Agsilpo-silpon kantumat nga men. Di mo matgayam ammo nga aramatan. Nagsubli ka mo't marituyang. Ipabasak man day to'y naawat ko ang mensahe dito'y cellphone ko, maray. Kunak man no impabasam ka ni Maribanang. Masadot ka no mga agbasa tanagatid daw. Di kan mga min makaururay. Alaba sa marudang. Kunana dito. Ilocano. Tadyak maawatan no English ti in-text dagiti katix ko. Anya. Hay. Anya akatix mo asasawam. Ah, Kano ag singsinger iti utang mo dagitawi. anya! Agasam nga dagitan 5 nagutangam. Agbayad ka kanaon tani Judith Maun. Ay saus, diala ko man nagsilsil po ni Tibaraw. Nalakada malagayam amatuntaw. Na. Ay anyang iti isungbat ko di tamaray. Awan pa'y mo't pagbayad ko. Sino man nga tanti, aglalaban ako na ni Uncle Kaw. Siyak manan timbaw na nga aganawa. Kwarog! Mabitlag! Mapanak aganawa iti aglalaban. Ay, agure Suruan na man pa dito cellphone ka. Tano aguni mo itin kay agtigir-gir, mate. Disturbo ka talaga. Mapanak nga rod aganawa. Ay, mabitlag. Mita, kwarog. Ay, disturbo ka talaga. Kitam, kwarog. Naguni man ay. Agtigir-gir, bay. Hinataramida nga, kwarog. Isuro na ko na. Pumtak sa amit tinday to'y kwarog. Kundi silpon ka, ngam di mo amo nga usarain. Di ta ka man lang yan. Agdardarasak, inak aganawa iti aglalaban. Ay, kwarog, mabitlag nga. Isuro nakpay dito'y cellphone ka. Kwarog! Ni Kapitan Enteng. Anay ko, anay. Ay, pare. Anay, Ito na sakay. Iti sikit ka. Nagsakit. Gay, kapailampay timag na. Diyak sa mayo na ti sikit ko. Ay. Nakitulungan ka na amag na, pare. No, makaawid kan. Sa payada yun di balay. Nagasidag di talangan na Tulungan na ka ro, pare. Ay, katwa na. Nasilbing agkumpari tangay. No, saan ka tulungan? Sige, magnakan. Anay manin. Kapay, adamanan na sakitan. Titumang ko manin. Ay, unay kan, pare. Nasakit sa amin na nasusumag. Nay, inya nga na dyan, pare. Dahito samot sikot ko tinagrito kon, pare. Damag man lang, pare. Kabailampay ka dito agbalin na kapitan. Agyamanakan ka, pari Badong. Taintulod mo dito balay ni Enteng. Ay, awan na nyaman na, maray. Ay, ado nga minang ti marikarik na kahit. Uwin nga raw. Ay, medyo agkabaw pahikit din. Ay, Wen, pare. Adon, ti maliplipatan na. sana bali marin o saan pa mo tatulan? Pasaray pigsa ak ti agsao. Ta medyo saan mo tin ang makangag jamay sa alapayag na. Ay, narigat at talagang ti lumakay. Sa pa'y kapitan. Nangag mo dya imbagak, Enteng. Adaya? Saan ka nun nga agron-ronda da kwarog? Apay ngay? Agiinom da kanulatan itirabi Ay, madi Ay, agungit akaw. Ay talaga amade. Apay, tikunam. Kabuteng da ka, uray agunget ka. Isaan da kon akabutag? Ay, nasaysaya at sano ag-retire kan kas kapitan.
Panawanan tapno ipasublat mo ti panangida ulo dito barangay tayo. Day tagarot ti pampanunutag. Inton sumaruno nga eleksyon, bay amon ani kumparim abadong ti agnayangay. Wensa? Tanay, lakay kan. Saan mon akabailan nga idauluan to'y barangay tayo? Harakman, kagawad. Aginom kayo manan. Una, amin kami atanaw, aginom kami. Anya laengan ti ibaga ni kapitan. Ay agong gito manan. Uray pa agong ay, saan ko akabutang? Ah, saan yaw nakabutang ni kapitan? Kit magkabawin da siya lakay. Eh, saan matunay Ay, permiti kabawnan. Nakita to, baya kibinan ni tatabadong iti na minsan. Anya? Isuanas kan nga agritahirin ni Uncle Kao. Kapitan, rugyan tayo ka din ti agsisyon. Anyat ko na kagawad. Damdamagag, narugyan tayo ti agsisyon. Sesyon. Ada aya? Kawan, aldaw ti sisyon tayo ita. Medyo ipigpig sa tagsaw, tadyak unay mga kagawad. Konak, agsisyon tayo! Apa ya, bukawan nak. Ay, saan ka abugbukawan, kapitan? Kagawad ka lang, bukawan nak din, kat kapitanak. Ay, awan ti papananday ti asarita, no kasta ka lang, kapitan. Ah. Mala, panawan ka man langan. Nagrigat ka kasarsarita. Apay maray, pudno di madamdamag ko at tulangan ni Kapitan. Ay, wan maray, talaga atulungan. Siyak mismo ti makapanaknak iti dayta. Kuna ni badungkaw, anasakit sa kanu amin asikat kan tumengnan. Kuna nga ron ni Kuarog, anasaysayaan no agritay laengan. Ay, kat ipasublat nan at ipanangidaulo na iti barangay tayo no kasta. Nasaysaya at pay Ay, dahito yun ti panawon anabayag ng uray ni badungkaw. Isaw ti sumaruno a kapitan. Kapitan Badong! Ay! Badong! Dahito yun ti gundaway ng uray mo. Ti panagbalin mo a kapitan. Kituwain, kunakting kakay. Dimtangan ti panawang kaw. So katamon ni kapitan, sigurado asikan ti mga ba. Isumay, apay kumasa na siya ngay. Napigsa, naturay, kang runana, natarakay kan malalakay. O anya, rugyan kan nga awagan iti Kapitan Badong. Ay aguray ka pa'y mo ta. Saan nagpa'y mo na butusan? Kay tapno mairwam mo Ay wala niya. Si kanto mo iti awagan da iti Kapitana Tuya. Maday, saan napintas adeng ganday ta Kapitana Tuyang nga yawag da kanya? Anya nga iti kayat mo nga iawag daking ka. Ti kayat ko nga yawag da kanya kat ma'am, wano madam. Anya nga iti maymayat, Badong. Ay talagang agraramang kamu Saan mo abagay ang maawagan iti ma'am no madam? Binagayan na ya. Iso Badong, agpraktis kan kas kapitan. Ay masapol pa yung agpraktis aya. Ay katwan na. Ado ti rumba nga praktisam. Ala, rugya mo. Sige, aginom tayo. Aywan, nangag ni Chep, aginom tayo ka now. Aywan mo ta. Angam, Chep, amang ungtan na tayo ni Kapitan. Saan kayong agdanag? Siyak ti makamaw. Isukit di ati ungtak. Aya, nagturad ka talaga, Chep. Ungtan na ka ni Kapitan. Ay, naturad na talaga ni Chep Kuarog. Isardang yaw, tagi na. Chip, ni Tata Badong. Ayaban nyo man kinday. Umay na tayo danggayan nga ginaw. Oh my God, Tata Badong, tagsa tayo. Isardang yaw kunak ti aginaw. Ay, nga, tinumpahan naman din tilamisaan. Ha? Apay nga yung tinumbamot ng tilamisa na pag ininuman may Tata Badong. Buso, nakamamak ni Tata Badong. Agdi din nanukan tayo no isaw. Ito para tayo. Ay, apay nga yung Tata Badong. Apay akaritan na kami iti dinanugan. Oops! Ay, dumano ka talaga ni Tata Badong. Ay, Siyak ti sumaruno a kapitan. Naskan lang a siyak ti surutin yaw. Nukunak nga isardang yaw ti aginaw. Isardang yaw, wide!
di kan ti pagreklamwa, kagawad ko anang. Tamo ka sa anak amangag ni Uncle Kao. Ay, wan. Nagrigat ka sarasarita ni Kapitan. Anya jay ko nam nga inaramid kan ka ni Kabadong. Agiinom kami. Kalat nga imasidag. Intudo-tudo na kami. Sana kinugtaran ti lamisahan may. Sana imbaga nga isardang miti aginaw. Ay nakaungat asiguro. Tadis-disturbo niyaw. Kalpasan na kinugtaran na ti lamisahan. Dinanog nakmatang. Ay, sos. Madiday ta nga inaramid na. Ay, nasken ang makadanon daytoy ken ni Kapitan. Ay, adun ti mapaspasamak asaan anasaya at dito'y barangay tayo, inteng. Uwan nga raw. Ang ibataman day ta igam mo abalunat dito isang wanak. Na. Ay, ibatam. saan? Apay ko mga ibabak. Na. Kat no makitkitam daytoy balunot ko, kat makangag kamagayam. Ha! Una niya. Sa anak gayam atulang. Ti ko na masadot ka lang agdengag. Ala, padasem ti tumakdar. Apay mat. Padasem, awanan ti adu pa'y asaludso. Una yun. Tila ipaparamid mo. Timakdir akon. Oh, ada nasakit? Ay, awan. Nasakit day tatumag mo? Saan? Kukta-kuktar ko pa. Nasakit day tasikat mo? Anyakitin. Kwa, ibataman day ta balunit. Song batam ti saludsod ko. Sikit? Oh, awan ti sakit ti sikit ko. No kasta, kabaelampay nga ron ti mangidaulo dito barangay. Iso, nga urnusam dagiti problema iti daytoy a barangay. Nakapraktis akong tuyang. Mabalin ako nga agbalin na Kapitan. Nagpractice kan? Isubot ti ko nam. Kasano ka nagpractice? Nakitak na kwaraw nga giinom. Binugkawak ida. Anya? Kinugtarak niya lamisahan da. Kalpasan na, dinanog ko ni kwaraw. Ay, sus! Apay ngay naramid mo ngay dayta. Kit agpraktisa nga raw. Ay, sus ba daw? Gapoy ti dayta ngay naramid mo. Saan kan amangabak? Mare, kunak man no nasakit ito mangkansikat ni Kapitan, kansaanan ang makapagna. Ay, idi dayta Ay, no kasta, magmagnan. Awan pa'y sarukod nan Limpyo mat nga tanti pan nagnana ita, Maray. Ay, awan sakit na, Mare. Kabailan na pa'y ti mangidaulo dito barangay. Ay, makangag ka di pa'y laang, Maray. Tulang ngamin kat, itinaodi apa nagsarita may. Uray yara sa haas mo, mangag na, Mare. Aya, kat, napanan na ngay. Ay, ije barangay hula. Urnusen na kano, daytoy barangay tayo. Un ata agin lalaing matan ni Kabadong. Agasam ta dinanog na ni Kwarog. Ay, dayta nga runti kunakan ko na. Damagak man Maray. No kasanom a pinaglimpyo ni Kapitan iti pannagnana. Ay, kat, amumlatan marikwanang. Jakam mo Maray, ibagam matan Gapo, iti balunat ko. Kastagayam. Kabutang at talaga ni Kapitan ti balunot mo. Idi pa'y laang. Ay, wun, Mare. Iso nga ron nga adalat ta itilaka saan nakadulin jay balunat ko. Nay, saan mo apukpukawan, Maray? Narigatan no awan kabutang ni Kapitan. Wun, Mare. Dinanog na ni tatabadaw antay. Ay, unay daytan. Ayan niyang kail, tay pulong ka. Apay nga men, asaan kayon nagrunrunda. Kat agiinumlatan ti aramiden nyo. Kuwang naman. Gapo, taim pagarupyong agretiren ni uncle mo. Saan ka di pa yan, tay? Ay, saan pay? Kabailan na pay laeng. Ha? Ay, isung aramiden nyo ti trabaho yo. Awan ti agiinom. Surutin nyo, dagiti ibagan ni uncle mo kada kayaw.
Kapitan, dagiti baro nga ordinansa tayo dito'y barangay. Ay, mabit lang kagawad. Apay, Kapitan? Adamang mang ko nga agar arasas kay. Agar arashas. Awan mo't mangag ko. Adala dito asidig ko. Awan, Kapitan. Si kakit dimot. Dudwa talaang mat dito'y opisina. Makitam da kita magmagna ako tan. Na, ay awan, Kapitan. Apay dagita aya. Agin inarasas da. Ha? Mangagmaw, Kapitan? No kasta, pudno dya imbaga ni Maribanang, anapigsapay laang at talaga ti panagdengagmaw. Shh! Adda pa'y mangmangagaw. Anya maninday ta? Di alutiit. Aday bagbagana. Ay sus, napigsagayam at talaga ti panagdengagmaw, Kapitan. Iso asaan na kapay amabalin asukatan ni Kabadaw. Tulungan ka na magnaparay. Pa'y tulungan na. Magmagna kakikitam. Kita'y tangay tumang mo ang sakit. Saan na nasakit? Uray tisikat ko kung saan na nasakit. Di ka man paray. Na, Kano imbaga mi di ang nasakit. Kunampay nga gritiro kan kas kapitan. Sugayam ti nagpraktisam. Ay kituin mo ta paray. Nga uray mula dinanog ni Kwaraw. Kit kasi mo nga minti kapitan. Sana ya. Ay. Naungay. Malalakay. Kan naturay. Binagaam ko malaang ida. Dinisiplina am ida. Saan adumanog? Di mo ko madinanog. Di nasaya atla a disiplina. Ay kas di gayam paray. Awan. Saan ka pa nga agbalin nga kapitan no kasta? Adu pa iti sursurwam. Marami ka pang bigas na kakainin. Ni Kapitan Enteng! Ay nabadong, adaga apa ijay, umay mo kitaan. Ayan da. Ijay igit ti kalsada, kitaam nga mina. Nay. Agdidinanog dan. Ay nagkikinugtardan ko ng kidea. Agdidinanog da. Di kan sa mga min makakita na sayat. Kano naglawag nga kikinugtar da. Inka kidi agayab iti tanaw. Tapno anawaan da ida. Ay huwag gayam. Ay, papanam ngay. Mapana ka gayam ititano da. Kano dita magkusina ti pagturungam. Adayat hanod dita. Yari daw. Dayjay tiri daw. Ay wag. Darasal! Kwarag. Ay kwarag. Hmm. Nasayatan nakita ka dito'y paradaan. Gurura kiti pasahiros ka, At naglalaban ni igit ti kalsada, kwarag. Ha? Aglalaban ko nam tatabadaw. Wain, limada. Ingka naganawa. Sandang aglalaban dagi jay. Aglalaban da nga raw. Agkikinidol dalang dagi jay. Mamati ka may. Nukas ta, saan ka mapanaganawa? Agurura ka ro diti pasahiros ka. Kin ada kachat ka tatabadaw. Na, Nagpinta sa chicks ko naman. Kita am ti picture na. Long hair. Dapay kalid na. sino nga iti mapanaganawa? Baybayam na kita. Dahito ikit di akachat ka ti importante. Marikwadang, maray. Ay, Na, apay akas ka lama butang. ay, una, tadaglalaban, maray. Ay, wana mo. Ha? Di ta igit ti kalsada. Itay pa yan nakitak. Kita niya kita aramidong, maray. Number 1 kagawad ka pa yung mga raw. Haguray ka at replayak pa yung message ni Kapitan. Agsil-silpon ka, may. Ay, kaun ah. Di Kapitan na talaga. Naglaing nga agangaw. Ay, na yun na ito. Kita sino nga taganawa, maray. Ay, bayam ida dita. Nawaon dati bagbagida. Sumardeng dan tulat ta. Enteng! Enteng! Ay na! Makapakigtot ka! Cellphone kala cellphone. Dakas ayan. Ay na, aglalaban ijay igit ti kalsada. Oh, Itay pa lang ibagbagakan ka ng dinak dengdenggan. dadagiti tanod nga ganawa. Danag mo na ya. Ayan dagita at tanod nga ibagbagam. Ay, mapanda ganawa. Believe me. Agtugaw ka ta, relax ka. Kita. Ada nag-reply kagawad. Ni kagawad ko nang. Basa ti reply na. Nagatidog nga ha. Na, ada pa'y tuloy na. Ha. Manan!
Ay, Paray! Ah, Parinteng! hindi kumpare abadong dayjay. ay, nakalagip nga umay bumisita. Apay paray! Apay di mo amaw, nga daglalaban dita igit ti kalsada, paray! Amo ka! Umay kata ang kapita. Sa inyo ang mapananawain? Paray, sana trabaho ti kapitan ti aganawa. Na, Trabaho ti tanod na kita. ay, kunakon kay. Napan ko yung baga kinikwaraw. Ang samot ang panaganawa. Mapantulatan ni Kwarog. Di yu apuraan. Relax paray! Unay adanag yung aminan. Ay, awanay. Sir-serbi, nagiti pinutusan tayo nga opisyal dito'y barangay tayo. Ay, awan mo nakita ka naganawa ka dagiti naglalaban. Awan mo, timayat nga aganawa. Busy na mag-amin nga agsilsilban. Anya ngay ti mapasamak dito'y barangay tayo no kasta. Ay, awanan na. Sino pa yung nga tinamnamaan? Isumo lagayam nga awan progreso dito'y barangay tayo. Aglalaban to pa'y. Saan da maanawa? Progreson to kay Ay na, makabanog tagtugtugaw. Nabanog kamatla engan. Nagsakit ti sikat ko ang nakatugaw. Aga sumat nga men ta nagmalmalem ka anak katugaw. Nakalutukan. Ay kalpasan ang nagmalmalem ang nagtugtugaw ka. Damagem no nakaluto akon. Anyat orasan na ya. Jakpay nakaluto. Kanya nga iti aramidam. Agluto ka na. Mapanak pa'y gumatang iti Ricardo iti lutuwag asidaan. Sigurado maden a karne ti sidaan. Na, kayat mo pa'y anaimas ti sidaan. Kakagumatangan iti Ricardo ta aglutukan. Partakam ka diti agulay banang. Tani, mabisbisin ang people to the world. Paapura kala paapura. Apay, anya ti inaramid mo dito'y barangay itang aldaw. Adda ka din na aramidam, kat nagtugtugaw ka laang mahit ang nagmalmalam. Marikwanang, adda man madlaw ko dito'y tersenam. Anya day ta, Maray. Awan samot tantilakom. Anya nga awan. Kitaam nga min Puro mo mamot tinakabitin. Kan adamot may sa sardinas. Adamot may sa abutilya tibugoong. Nakareserba ka ni Marituyang day tabuggo ang Maray. Kat ti sardinas, umay ko gatangan. Ay kagatangam nga roden aday tamay sana batay. Ay won maray. Angam, apay ngay. Awan mutla ko mun ngagpaysaw. Ay, masadutak ko na mapan gumatang. Ay, masadutak pa yun na tumakdar. Sige, yawat mo nga roden day tamay sa asardinas, tagatangag, maray. Gawatam laangan, Maray. Padamot ni Inteng nga agsilsil punlatan ter aramidan na. Kano ag tixmate kami. Na, Katawak, dagiti isisind na. Antay! day, awan pasahiros mo, kwarog. Antay! Ngamjak intulaw ta masaduta ka mang itulaw. Anya, Antay, umayak man makipangan. Nakaluto ka kadain. na, inakpay la kumalutuan day to'y sardinas aginatang ko. Sardinas! Unay mo't dayta na si dain. Imbag no kayat ni uncle ko dayta. Ay, napili kayo launay nga agulitag. Imbag kumamot no nagagat kayo. Ay, agpadpada kayo nga rudmet asa daw. Marikwanang, ayan mau. Adaak dito yan nakatugaw, Maray. Ne, adda ka mo gayam dita. Adan sa mo ilumlumangap. Nakatugawak laang ditoy. Aglamlam nga kon. Ilumlumangam sa mo je Bombay. Ay, hamuklatan. Ay na, awan utang ko. Sika, ti adda utang na. Ay, impalagip kung tumo nga min deta utang nga dayta. Ay, kwa di nakadipay singsingaran ta umayak umutang iti bugong. Kunakun ka. Kakaiso na ala ko kabugong utangam pay. Alaki di maray.
Gawatom no kayat mo. Naa, si kataglaklako ipagawat mo kanya. Masaduta ka tumakder, no kastamot laeng nga utang. Jak mo magawat, adayumot. Ay ket awan angarod no kasta, saan ka makautang? Ay nagsadot ka mo tin, Maray. Iyawat mo na kanya. Masadutak ko nak. Ha? Mapanak man la dumawat ang kini Maribanang. Unay mo't akina sa daytan. Nagrabay! Mare, dahito yung daw dawatem abugoong. Agyaman na, Mara. Kakaiso na dayta. Ipadawat ko laangan kan ka, taamok akasapulam. Umutang ako makin ni Marikwanang ngam nagsadot mo't amang yawat ijay bugoong anak ka display. Kastan at talaga ni Marikwanang. Uray siyak tupay di napanak gimatang. Saan apulos atim makder, tamasadot ka no? Ay, uray si ka. Nadlaw mo day tamaray. Wen Maray. Apay ngay nga ta, asim madut mo't iti kastauna yun ni Marikwanang. Ay, kastan samot tendag iti opisyal tayo. Bumaybayag da iti posisyon ang sumadsadot damay. Talaga mo si madod na gito opisyal tayo Nang runa dahi ta kapitan. No sim madut da, ipasubla da langang kadagiti nagagagot. Kas kumakanyak. Nagagay, kinaanos. Ala, ingka nga ron sumakdown. Hagibaong ka manin ako na akon. Ano yung baga managagat ka? No agbalinak to nga opisyal, di kaya't ko asawain. San pa'y lang nga ita Aha, ingka kidin tanay, awan pagluto. Si Kanti mapansumakdon to kaya't mo. Na, kita am day tanga ugalay. Ayan na nga, di ka ibagbagam, anagagat ka naanos ka. Tuyan. Kumita kayo di kalsada. Ay, sos, adan sa mo na aksidentay. Motor samay. Ay, ayan nga'y dagiti tanod nga agresponday. Ay, nakayaban ni Kuwaraw. Kuwaraw, at na aksidentay di ta kalsada. Mukha. Kita niya ngay tararamiday. Maturog ako man. Disturbo ka man. Maturog ka kada na aksidentay. Kabalan na ti bumangon day jay. Kat no malalaki. Ayawanin na talaga serbiyaw dito barangay. Naske na masukatan kayo amin ay. Ibagam day ta kinihanggal ko Isunto pa'y tinakasadsadaw. Intay! Ay na, ada na aksidente iti kalsada. Ay, paya-paya man lang ang dakwarog iti paradaan da. Katsi ka ngay akapitan. No, aglalaban ken aksidente. Ni kwarog ti ayabam. Na, kasta? Wala. Kasta talaga. Kasta gayam Agundagak manan. Na, Di nakririingan at maturog ako. talaga nga iturog mo. Panagtuturog ko na kastoy amalam. Mapan ka agresponde, wano saan? Ay, di mo ilayat na tabalunat mo kanyak. Alwadam ta mga mailawan mo ama ibaot iti kararwak. Iti bagay. Talaga nga ibaut ko kan kada itoy. No di ka pa'y lamapan. Alwadam kunak. Bilangan ka. Ay. Di ka pa'y lagayang mapan, Makaraman ka talaga iti balunat. Ako agure ka. Agbilang kaladagos. Aging katmano abilang. Maysa! Pay sunan sa Dua! Di mo orayan nga agtalaw. Delikado na. Seryoso. Ingkan inteng. Agtulukan. Tumaraya ka kastoy. Ayan na dyan na disgrasya paray. Ita ka lang, ngimay. Dayan ay, Ayan ni Kwarog. Ay, maturog ka daw. Pada masadot. Ay, karingan. Masapol nga titinulong kamay. Kasano nga, inusan na mareng. Ay, ibagam nga agong ungutak. Ingkan! Sige pare. Innakaw. Kastauna iti panagunget ni Kapitan. Ungarang. Anya di kunana. Sadot tayo kanaw. Ngaskin ka no ti panagalibtak tayaw. Kat isongay. Inungungtan ngamin ni antay.
Agasam man, tatugot-tugot na latta di balunit na. Kabutag nga rod ni Kapitan, di balunot ni Ay, Anteng. pirmi Ulayat na lang kini Uncle Kaw. Awanan ti adu asaw. Agtulnog adagos ni Angkay. Di magutmutan dagiti uopisyalis tayaw. Rumbang lang Nang runak ni Kapitan. Nay, anya ti mapaspasamak ni tasangwanan ti balay dato yan. Na, laylayatan sa mo ni Maribanang ni Kapitan iti balunag. Ay sus, hinakaganawa to yan. Kasimot ni pare Inteng no mabalunay. Di ba yam? Kasimot ati kumparek. Kakaiso na aging magutay. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?